What's up and again guys, welcome to my another vlog. For today's video, medyo not feeling well ko. Okay, giubog sipon ko karon. And yeah, tamang baklay-baklay lang tayo ni guys. Yeah, board Japon kay quarantine pa Japon. And dagan nag-ingon guys na nanambok to ako. Nanambok baka agit lang, I don't know, hindi ko sure. Ingon daw nila nanambok to ko, pero yun lang, paubayan natin sila paubayan natin sa ila, sila may nakita. So yeah guys, so atong birthday na ako is wala, lipay ko guys kay complete ang family itong time. And medyo naganda ko din wala na lang is life. So maklay lang ito yung tayo para dilit kaya halakta ba maklaro man siguro sa dakong tingko. And yeah, maklay lang ito uli ganap karon kay medyo may sapi, may ganap yun. Ipad pwede magawas-gawas. So, wala na. Kuan lang karon sideline lang karon. Pero na pa day income sa kinap. So, na to asa ta mapadulong karon. Karon guys. Ano mo gani naglakaw-lakaw guys. Maglakaw na pud ko karon balik kay mo tad migsudan. Nakay pailala sa inyo guys. Hi B. Say hi. Say hi to my vlog. Hi. Hi. Say hi. Bawa ka bababi Say hi. Hi. Hi guys. Should I see next week guys? B. Cute ko siya guys. Nalimot ko siya yung breed-an niya siya. B. Ali B. Cute ko siya guys. Oh. Hi. Hi. Shh. Shh. B. B. Nick. Cute siya guys. So guys, cute kaya ang dog guys. Para sa yung nagbantay. Kaya. Oh, sorry not so triggered. Nick. Ali. Shh. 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 B. Ayun natin sa dito ah. So guys, dingas ko na siya na guys, promise. Atong interview na tayo kami guys. So na siya nakita guys, mga hero food sa Bikas. Binang na sila B. Binang na nasaba sila B. B. Ano nasaba sila? Binang nasaba sila. Ha? Appear kuya. Appear. No. Appear. No, appear. Appear kuya. Appear. Uy. Appear. Wala. Appear kuya. First vlog. Appear. Appear, baby. Baby, appear. Ano? Appear. Babi. Asyik babag. Appear, baby. Appear kuya. Bilis na. Appear na. Dili ka bananay. Appear. So guys, cute kayo lang mga hero diri guys. Oh, unsa man nanonongit lang ka? Magpapansin ka. Confused siya guys. B. Oh, so ano wait lang ka? Sige appear. Ayun ikuita akong kamot yan ang tilap-tilapan guys. Appear kung gusto appear. Dili na ako pansinan guys. Mangwait na siya. Ito pansin. Sige ata mangwait na siya. Dili pansinan. Nanood siya guys. So guys, quick update lang. Lalo, napay murag iro oy, digid murag iro gyud.
So, magawas na karon guys. Bino, man yung gusto Bino, manggawas na ta no? No? Ate. Appear sa appear. Appear sa appear. Dali mo appear, dali mo ban, appear. Appear. Appear, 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 appear. Appear. Ang gatanaw siya sa Appear. Ganyan na siya, dili mo appear, appear. Siya mo appear guys. Appear. Appear natin ah. Appear. ate. Dua-dua eh, tapat cing-cing na, nakakita ko katubi. Lagi kaspa lagi kabi. So guys, wanto na mito lang guys. Naguna-una na sila guys. Plati lang eh, ikaw bantay kay mag-vlog ko. Ikaw. Tawi din yo. So guys. Naman tanaw sabi. Abri. Hindi ko ayo sa kinanlog. Wala mangid gi, abri. Wala ay sa kinanlog. Di lagi. Wala naglakaw na yun. Ah, shit. B. Di magdagan. Ali, kuya. Uban lang kuya. Ali. Dali na. Hoy. Bibi, niknik. Niknik. B. Bye-bye. Ta. Ali. Ay, kalinti. B. Shh. Ali. Ano? Dili ka? Tao ba? So, di siya kapato, guys. Hoy! Ang tanong ng mga tao diri, guys, kaya binilabuang ko, guys. Ali na! Pagdali! Dali! Kuya! Ali! Oo, tagak! Dali na! Ta! Shh. Ay, kalinti, nangihi. Nangihi, mandi. Tabi ta. Ikaw ba? Ah, tana. Malili. Wait so guys, kaya ako siyang kwaon. So guys, ako na siyang ipasulod. Kaya di man pa to. Agay, dili ka gawas. Agay. Agay, napagawson. Agay. Hilak. B. Appear na lang kuya B para gagawas ka. Appear. Pokig ba? So guys. Sige guys. Ina B. Nick. Di ka pamansin ay dili kapil ay. B. Ina, please subscribe. B. Subscribe to my channel. Subscribe to Kuya's channel. Ikaw, be? Ikaw, be? Subscribe. Share, like, comment. B, participate ba? Dili ka kagawas, ay. Sige na pagkuhan, hal-hal. Nana si ate, B. Ikaw. Si ate magdala, yung ate magdala na guys, grabe ka, lingas. So karon guys, magatad na may sasudan karon. Simboard jud kayo ni karon. Lo balon say ang button karon quarantine. Gapo ni lang. Gapo sulod sa ako. Natin siya si ate ta. Ikaw dala bro, Nick. Tara si Nick. Dili sa kanan. Wait lang. Sa plaza na lang tago. Napa? Talis ko. Nagilak na yung bibi ko na. Nagilak ni. Hilak. Ta. Go. Udala si Nick. Gili ka maglikas lingas kinay sa kanan. Napadulong sa kanan no. Dili. Let's go. Ay, Gabi kalingas. Tali na, Bi. Flats? Ano si Flats? Ta. Hindi ko pa to, guys. Bihan na ka na, Moy. Nick. Ba't lang, guys? Yun saan naman ni, guys? Hoy! Shhh! Sa mukha niya eh. Balik ako guys. So, that's all for the vlog. Ay, nakuha na naman siya guys. Ay, Nabi, that's all for the vlog. Please subscribe, like, comment, and share everyone. Inaig na. Please
like, comment, subscribe everyone. Peace. Sa Motog Vlog. Siya mag ano. Hero Vlog. Peace. Peace be peace. Peace.